Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kanunay kong kuha ag picture si Inday Barbie. Ug ako ning i-forward ninyo. Dagan kay salamat, ma. Oh, ma? May mo cellphone, no? May bagting. Ako para ba untang i-check-in ang akong ticket? Tubaga una na, ma. Mintas niya pa ko. Tingalig, dunay natabo sa ato. Uy, si Bako, uy. Kadiyot kuhaon ko ang cellphone. Dali, ama. Tingalig, yag dunay emergency sa ato, ma. Ang detective nga akong gibayran, maoy na nawag. Oh. Tubaga day, ma. Dong. Kanan di buli mama ni mo? Anong lipay mo kay kabugard? Doon na naman ko tawag kape. Sama ka. Ibudyog ka mama no! No! Oh, ha? Wow, Tugan oy! Ibudyog ka mama! Mahalang ko mama ni mo. Kay buutan kayo. Lahi pas buutan, purma pa kay glawas ka nang dili pa ilan nga mama, gid ba? Ako kay lubot. Di ay! Sa kutuo! Alay, ibugo taon. Wa taon rong, kuan lang ka nang gipakasama ko imong mama nga akong inahan. Lagi dong! Maikinas mama ni mo. Kamaugi mo tanaw sa kong trabaho mo. Pito nga tagal ko niyag bonus. Hindi ra ba ko sugot? Magpapa ko ni mo. Ano man? Guwapo ka? Guwapo ka? Ano day? Gagadwa mo papa. Guwapo. Mo na guwapo mi Brad Anton ako. Kung magpapamini mo, himo mi baboy. Ikaw ba? Namian na gitsus. Namian ni Maya. Sasambot ba't di imo na ang bugart? Tanawa, lihok imong liog, lihok. Ilong na dong. Iyay! Gagawas balibo imo ilong bugart. Baray! Ay, bahala kayo. Di na nakakutawag miyak may. Bahala kayo. Ayaw! Kumama sa kukutaw. Di na sa ko makigduha na mong cheese. May noon! Premi man sa kapildi! Be! Kwao na ko mamika, be. Huwag dadon ako sa kawas. Bagulong ka, bugat! Bagulong ka! Unsay balita sa detective, ma? Iyang nakita si Amy? Iyang nasundan si Emmy nga miadto sa hotel. Diin ko siya makita. May kauban bang lalaki si Amy? Wa noon. Banga din ang detective nga imong gisuhulan, ma. Ay, pero man siya mobiya sa hotel, Anton. Busa, nakasiguro ko nga doon na gid siya'y madiskubrihan. Hinoon, ako siyang gitugon nga picturean gyud ang mataglihok ni Emmy. Labi na gyud kung may kauban siyang laki. Ang ako gyud untang gusto, ma. Ganun na siya ligong ebidensya. Aron, mahimo ko ng buwagan si Amy. Moabot ra gihapon ng higayon na, Anton. Ako nang i-check-in ang akong ticket. Sige, ma. Balik na lang sa opisina kay dili na ko mugawas human ko magpa-check-in. Wagay kwarta na. Sabi akong kwartahon dire. Ngawa pa mo ko padad ini, Anton. Wala ka magdag kwarta sa iyong pag-anhi? Iti balas kasino. Naurot yun. Bago pa lagi nakatrabaho si Anton. Busa, wa pa siya madawat nga sweldo. Wala siya magpili ni mo. Ako ba itong gatag ni mo, ha? Namoy-boy ka? Wa, oy. Buy-buy ba? Pero wa masad ko'y kwarta dire. Pagita igug pagmagi. Aron duda ko ipamblite lang sa aeroplano.
Gusto kong bubalik sa akong negosyo. Ditsen ko kwarta. Roger, kung akong ihatag nimo ang nahibiling kwarta, ako na sad ang magkalisod-lisod. Ang bidang nabili ni mo kwarta. Oh, Aron makabalik ko sa mong hideout. Padadaan na lang mo niya ka. O ang akong gisugo ni mo, ha? Kinahanglang dalion mo sa pagtuman, Amy. Ang bidang nabili ni mo kwarta. Dili ba yung makabasa si Mateo sa mga messages ni Anton? Pero, makamaubasad kang magselo si Mateo. Tingali, makamausad siyang magselos. Kaya masukuman siya bisag muhikap lang si Anton sa kamot sa bata. Nitingog ang akong cellphone. Misod si Mateo. Unsa maka akong buhaton? Ako kang basahon ang message o i-off na lang ang cellphone. Bagtingin mo cellphone, Sarah. Nagduwa-duwa ako sa akong cellphone, Mateo. Natuog man gud si Inday Barbie. Friends na ta, Sarah. Ha? Guwan mong good. Nag-friend request ko. Unya, accept dayon. Kamao ka? Kamaoy. Tunan man ko, Brad na ko, Anton. Unya, timan sad Mateo. Sige. Aron magka-friends na tagduha. Katawanan ba nato ani uy? Unya, nawag dayon ko nimo ha. Ha? Ganan lang Mateo. Minaw imo tingog. Nindutan ko. Ikaw yun. Bebe. Tanaw na ko imong account name, be. Mayon tag dunay nindot nga resultang detective nga. Aron di na ko maglisod sa pagpigbuwag ni Amy. Oh, gusto. Ako siyang tawgon. Tingalig tuwa pa siya sa hotel. padad ibaya dayon ko ha. Wala baya ko'y magamit, Roger. Sure lagi. Ang akong cellphone. Ato ba ka? Tingalig ang imo ng hilaw nga boyfriend. Pangayuwi din. Hala, si Anton yun. Tubaga. Kadiyat. Oh, asa ka man? Tubaga nga mintras magtupat ang duwa. O sige. Libre ko karon. Maong nanawag ko nimo. Timing sad. Naguna-una ko nimo. Yun na. Nga nawa man nimo iwan ang kamera. Ha? Nanawag ko nimo aron magka-video call tang duha. Iwan ang kamera nimo. Anton, dili mahimong mag-on ang kamera. Ha? Nga naman. Pagbangon ako ganiha, ako makabantay. Nahog ang akong cellphone. Oh. Nya, pag-on ako, kay manawag unta ko nimo. Pero dili na magamit ang camera. Kasayang gud. Lagi, nag-uulagi ka ayo ko. Kaya dili pa man ko makapangayo nimo para ipaayo ang akong phone. Naibaw bitaw ka nga. Mao pagsugod sa among branch din eh. Ang hain man karon, Di pa ko sa office. nakakaon ka na. Naka-merienda na. Layo pa ganing oras sa tingkaon. Ayaw ba paggutom ha? Wala ba ko? Sige na mahal. Nagtrabaho para ba ka? Waday ron kami ngawan ako. Gimingaw, uy. Pero, useless lang ang ato rong panagsulti. Kaya dili man ko makakita sa imong kagwapo. Sagdi lang. Makasugod na kay kong kubra sa akong sweldo isip manager. Padadaan ta yung kagwarta. Basta ba yan, Anton, ha? O lagi. O, sige na, Anton. Bye na. Yun na. Nagdali lagi ka. O, ikaw
tingalig, busy ka sa imong trabaho. May break ko. Okay, mubalik ako sa akong trabaho. Bye. Nagguba ang iyang cellphone. Ugwa ni kamera. Kinang lang may nindot nga resulta ang papaniid ni Mama kag Amy. Gusto na ko makigbuwak niya. Yay! Yay, Bugart! Nga naman ka dong. Perti mo namang ipaya, ha? Anong ipay ka? Kabaw ka? Kabaw? Si Kabaw. Ako Kabaw ko? Dili! Friends na Miss Sarah Bugart! Yay! Perti gini mong lipaya nga friends na mong duha ni Sarah, no? Pero, wag ni mo ating manain yung pagkamati ayon. Unsa na Bugart? Nawa daw eh. Nalipay ako nga friends na mong duha. Uy! Hala! May car stopping dong. Ha? Niyo nung sa kanan, car stopping ba? Kita judayon ka no! Uy, may taksi mang mihunong dong. Kita, gyud ah. Oh, uy, hala! Si mama ni mo! Ni Anas mama ni mo! My care! Haid man ang akong apo. Ay, gimingaw na baya ko ni Inday Barbie. Ay, naman ni sila, uy. Di alam nila. Uy, kamingaw ko baya sa akong apo. Uy, ang akong cellphone. Tingalig ang detective na nga nawag. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!